Habal-habal driver nga bagong nakagawas sa Muntinlupa, gipatay kaganihang kadlawon. Atraso mo'y gitutukang motibo sa kapulisan. Leslie Caminada Vistioso, Gindimi. Naghilak na nagsudong ang inahan ug igsuon ni Ernesto Obrador, 25 anyos, usa ka habal-habal driver kinsa gipusil patay sa wa pamiling tawo dinhi sa may eskinang White Hills, Banawa, Barangay Guadalupe, mga pasado launa kaganihang kadlawon. Nakadungog og sunod-sunod nga buto sa armas kining tendera og burger moong dali sab siya nga mihupo sa kahadlok nga maigo. Akong pagtuo, mura jud ka ng pabuto. Pabuto ra nga pang Pasko ba. Ya wala ra ko, baliwala ra gud nako. Pag barog na ko, katulo naman, diha na naghigda ng tao. Pero ako kitag driver sa habal-habal, mga sakyanan wala. Butyag ni Elena, igsuon sa biktima nga misumbong kaniyang iyang manghud nga duna kini kontra. Nasayran sab nga ni adtong Septembre lang nakagawas ang biktima sa Muntinlupa tungod sa kasong murder. Talaga chipin ko niya konta diya sa dapat Julis mabaho. Muningon siya. Tapi sa Shil, wala gaminsyon nga kinsa. Siya atraso, ma'am? Na ako kay ba na jud niya nabali atraso basta ana jud ko na niya nga. Pauli diri. Sa natigom nga impormasyon sa kapulisan nga nianang pagkagabi, dunay naglalis nga mga habal-habal driver human mag-ilog og pasahero. Apan sutaon pasab nila kung ang biktima nalambigit ba sa mong panaglalis. Actually, we will not set aside ang kanaiyahang kanang bagura na siyang laya karon. We don't know nga ang tagtungod sa iyahang na hitabuan sa una nga gipatay kay acquitted man daw na siya kanang nga kaso. Muna usa na sa tong gilili sa pagkakaron pero mo open gyapon taglaing angles. Leslie Caminada Vistioso, News 5. Kandidato pagka-barangay kapitan mihangyo nga ibutang ubos sa Comelec control ang ilang barangay karong eleksyon. Human siya makadawat og hulga nga patyon. King Perez, Suginlimi. 12 ka morning pins ug upat ka kandila. Ug suwat nga nagingong condolence. Mao'y sud sa package nga nadawat ni Konsehal Edgar Prada ni atong Martes. Hinungdan nga midangot siya sa Comelec Mandaue City ug ni-request nga ibutang sa Comelec control ang ilang barangay. Mudagan siya pagka-barangay kapitan sa Barangay Upaw, Dakbayan sa Mandaue, batok ang incumbent barangay captain Lisa Uwano, Celestina Prada ug Edgardo Shaton. Leksyon dito ako ni gihatag sa kong youngest bata. Pag-ukab niya, kutang siya sa paunso ko ni pa. Ito na, murag na siya ba? Anong kani mo ipadaanan mo. Ang package gikan sa usa ka Joel Enriquez sa Barangay Cogon, lungsod sa Carmen, ug gi-address kini sa iyang asawa. Wa sab siya matumbok nga kaaway silang barangay gawas sa tulo ka mga kandidato nga magpapili sa pagkakapitan. Dako ang pagduda ni Prada nga politika ang hinungdan sa iyang death threat. Padayon ko kay ang ako lang kuanman serbisyo. Apan matod sa Comelec Mandaue City nga igo lang nilang iduso sa intelligence branch sa kapulisan sa maong Dakbayan aron masusi kung duna bay kalambigitan ang pagdaga niini. Buot nga ilang mahimo maong pag-request og increased police visibility sa maong dapit. Ang tendency na isang mga katawhan mahadlok. Murag ana ba, if you put an area under election areas of concern, ang tendency sa mga tao moingon halag bubot di ang election diri sa amo. It might prevent other people na noon from voting. Mahadlok mo gawas kay basin gubot ka yung lugar. King Perez, News 5. Ipahigayon sa labing unang higayon sa Sugbo sa organisasyon ng mga Pilipinong mang-aawit ang OPM Fair. Kinihimon karong Nobyembre 24 sa South Road Properties. Matod ni Philpop Music Fest Foundation Executive Director Ryan Cayabyab, i-launch sa OPM Fair ang mga paboritong kanta sa mga inilang mga performers sa nasod. Tubong sa pundok ang pag-impluwensya sa mga Pilipino sa pagpaminaw og Pinoy music. Gusto namin mag-flourish ang Cebuano songs. Kasi when you have your own songs in your region, this identifies you as a people.
plano ang Food and Drug Administration nga dunay mga pagkaon nga gibaligya karon nga gigamitan sa makadaot nga food coloring. King Perez, Suginlimi. Gipahibaw sa FDA kon Food and Drug Administration nga adunay gipamaligya nga mga food products nga gigamitan og food coloring nga ginama sa rhodamine B. Ang rhodamine B usa ka fluorescent industrial grade sudanday nga dunay kolor nga puwang ngadto sa violet. Gidili ang paggamit niini sa mga food products kay makahilo kini, makakanser ug mahimong dunay mercury ug arsenic nga makadaot sa lawas. Matud sa FDA, ang maong coloring gigamit sa paghimo ug pagpasinaw sa sapatos ug salog, solvents, lana, wax ug petrolyo. 34 ka samples gikan sa National Capital Region ug sa Region 7 ang gisusi sa FDA alang sa mga non-permissible colorants gikan sa mga merkado ug groceries. Sa mga samples, 3 ang nakit-an nga gigamitan og rhodamine B. Kini ang pink icing candy nga nakuha gikan sa Cebu Crown Grocery, red gulaman sa Carbon Public Market ug 7 Seas dried shrimp sa Robinson's Grocery sa Dakbayan sa Talisay. Susihon pa sa FDA kung unsang mga kompanya nga naghimo sa maong mga produkto. We will be encouraging the establishments, King, to really be licensed with us. But to the case build up of this particular aspect, we will be considering the FDA Manila yet for the legal consequences of this violation. Gimanduan sabang FDA 7 nga mokuha og 250 nga gramo nga sample sa mga produkto nga mahimong gibutangan og rhodamine B. King Perez, News 5. Ug kadto ang naglangkob sa atong mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw, Huwebes, Oktubre 24 tuig 2013, 62 kaadlaw na lang sa dili pang Pasko. Kini si Frank Malilong Jr. Mga istorya nga gilang kutob sa paghatod sa impormasyon. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Tungod kay labaw pa sa balita, Aksyon!